Salmo 103. The whole chapter of Salmo 103. Ato kining basahon, no? Diri ni gahisgot about sa gugma sa Dios dinhi kanato. No? So akong basahon. Salmo 103. Dayga ang Ginoo o akong kalag, ang tibuok kong pagkatawo nagdayig sa balaan niya ngalan. Dayga ang Ginoo o akong kalag, ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala, ug giayo niya ang tanan kong mga balatian. Giluwas ako niya gikan sa lubnganan, ug gipanalanginan ako sa iyang gugma ug kaluoy. Gibuhong niya ako sa mga maayong butang, aron pagpabilin akong batan-on ug kusgan sama sa agila. Naghukom ang Ginoo dapig sa mga dinawdaog, o gihatagan niya silag hustisya. Gitug-anan niya si Moises sa iyang mga laraw, o gipakita niya sa katawhan sa Israel ang iyang mga buhat. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo, dili dali masuko ug puno sa gugmang walay paglubad. Dili siya magsigig pangasaba, dili mulungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato, dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala o kalapasan, sama sa kahabog sa langit, ibabaw sa yuta. Mausab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok ug pagtahod kaniya, sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan. Mausab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala, sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Nasayod siya diin kita gikan, nahibalo siya nga kita gikan sa abog. Ang kinabuhi sa tawo sama sa balili, mutubo siya ug mulipang ingon sa ihalas nga bulak. Unya huypon kini sa hangin ug ipadpad ug unya mahanaw sa dayon. Apan ang gugma sa Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya, mutunhay ngadto sa kahangturan. Mulungtad ang iyang kaayo sa tanang kaliwatan. Kanila nga nagtuman sa kasabutan ug nagbuhat sa iyang mga sugo. Gipahiluna sa Ginoo ang iyang trono dito sa langit, ug naghari siya sa tanan. Dayga ninyo ang Ginoo, ug patalanghugi ang iyang mga pulong. Kamong mga anghel nga kusgan ug gamhanan, ug nagtuman sa iyang mga sugo. Dayga ninyo ang Ginoo, kamong iyang panon, kamong iyang mga sulugoon nga nagtuman sa iyang kabubuton. Dayga ninyo ang Ginoo, kamong tanang binuhat niya, diha sa tanang dapit sa iyang gingharian. Dayga ang Ginoo o kalag ko. Ang Dios magapanalangin sa iyang mensahe karong kabuntaga.